Maayong buntag alay sa tanan mga listener, mga viewers may tungod sa atong topic ni takna sa kabuntagon. Guys, kut kini sa the 70 week of Jacob's Trouble. O ato makita diha sa sinurat sa ni propeta Daniel, o kini mga vision nga mga pananawon ni Daniel ngadto sa maabot nga sa 70 weeks of Jacob's Trouble. O diri nakita niya diha sa mabasa nato diha sa Daniel kapitulo 9 versikulo 24 sa ato ang text. Ang atong tema nini guys, kut sa 3 division of the 70 week of Jacob's Trouble. Kini namahin sa tutulo ka hugna. Una, 62 weeks. Makita na diha sa Daniel kapitulo 9 versikulo 25. O sa ikaduhang hugna 7 ikan sa 62 paingon na pud sa panahon ni Jesucristo pagkabanhaw niya dati 7 weeks. O ang kini kung i-total 69 weeks lang. So naay usa ka week nga gitagana sa Ginoo para sa iyang para gyapon sa mga Israel. Ang 70 week di kananan makumpleto usa pa ang pagbalik sa atong Ginoo. O kining 1 week umalabot pa ni future events nga atong pabuton samtang napa ang strainer o may tabot po ni so ang Israel makapatugod na sa iyang third temple. O ang third temple inigmahuman ang third temple diha nang makalingkod si Antikristo o ang restrainer mohawa na sa kalibutan, sa pagpugong sa kalibutan nga o iyan ang hatagan o higayon nga si Antikristo mulingkod na sa katulungan nakabuhaton sa mga Israel. O dito rayon nagpaabot sila kung kinsang Misaya ang mulingkod dito sa third temples. Matod pa sa Second Thessalonians chapter 2 verse 3 to 4. Guys, gut diha nga kung ang usa ka taong makasipalahon, abomination, seated on the holy temple, claim as a god nya magapasipala ngadto sa Dios. Og sa Mateo kapitulo 24:15 to 16 guys, usab nga siya nga nagatindog diha sa dapit sa balaan magaingon nga siya ang Dios, abomination gyapon, no? Guys, ko diha let it in the land of Judea flee to the mountain, no? Bisang unsay imong bisag wa kay madala, go to the mountain without bring either a cloth or the food, because ang maong panahon gitagana sa Ginoo mao na ng 1 week nga mahitabo kung makalingkod na si Antikristo dito sa third temple. So ang katumanan sa paglingkod ang mao og sinugdanan sa first week, the
preceding years of Daniel's last week Jacob's trouble. So kini mga vision atong mabasa ang text nga atong pagabasahon karon. Nag-guys ko tini itong basahon ng 24. Guys, good sa 70 week of Daniel Jacob's trouble. Okay. Nakita sa vision ni Propeta Daniel. And the 70 week are determined upon thy people and upon thy holy city, to finish the transgression, to make an end of sin, to make reconciliation for iniquity, in everlasting righteousness, to seal up the vision and prophecy. The vision mao kini naa sa Daniel, o ang prophecy naa diha sa Revelation, anoint the Holy Most High. So mao kini nga atong makitan nga ang 70 week naa sa mao ang katapusan sa mga adlaw ug katapusan usab sa katapusan sa kaluwasan. Wala may after sa rapture, wala na may tao nga maluwas, labi na katungnan nagdawat sa marka sa mga pintas nga mananap. So ang mga luwas to gidala na sa kapanganuran. So ang kaluwasan kompleto, ang pagkakumpleto sa 70 week of Jacob's trouble. So dinita sa kung saan na to pag atong isaysay, o ang bersikulo nga atong gibasa sa atong teksto coincide kini nasa Roma nga pagtapos sa masinupakon og pag forgive sa ilang mga kasalanan. Roma kapitulo 11:27, no? Og ang alang sa mga Hudiyo, bisag di na sila mga pasaylo ni ng panahon tungod kay gipasaylo na sila sa Ginoo pagka in the middle of the week of sa 7 years tribulation. So atong mahibaluan sa panahon ni Jacob, nahimo siyang nakadawat siyang panalangin nga gikan kang Isaac nga iyang amahan. Og sa maong paagi na nangasawa si Abraham, si Jacob ang iyang amahan, no? Si Abraham ug ang iyang og sa iyang pagpangasawa dito nagsugod ang iyang kalbaryo, trouble og pagka-slave, no? Na-slave siya sa iyang ugangan. Kaya nga naman sulod sa pila ka mga tuig, no? Sa iyang pagpangasawa, ang ginamanghuran nga si Rebecca mao iyang ipangasawa apan ang ang gihatag kaniya ang katong pinakamagwangan, tulo man ka anak ni sa iyang ugangan. So gitrabahoan na pod ni kay dili man mao ang gihatag sa iyang ugangan nga si Rebecca. So gitrabahoan na pod niya nga parang maiya yang masawa niya si Rebecca, no? Si Jacob. So dito nagpaulipon siya sa iyang ugangan. Pagkaman na pod kung natapos na ang iyang pagpaulipon ngadto sa iyang ugangan, para na sa kang Rebecca unta, wala gihapon niya ihatag sa iyang ugangan ang si Rebecca kundi lang katunog pong ikaduha, no?
gikan sa panganay, no? Hantod nga nag-slave gyapon si sa ulipon gyapon si sa ihang ugangan for how many years, then the last gihatag gyapon niya, no? Sa last gitrabahoan na po niya si Rebecca. Ug mao kini nga ang unang trouble nga na angkon ni Jacob ngadto sa iyang ugangan. O mao man gani nga nakaanak si Jacob og 12 ka mga anak. Unang-unang anak ni Jacob mao si Ruben, ikaduha Simeon, Levi, ikaapat si Judah, ang laray ni David nga nahimong hari sa Israel. Unang hari sa Israel. O diri pod sa Huda si Jesucristo. Sa laray ni Huda, diri po si Jesucristo na himong gianak sa laray ni Huda. So si Huda matud pa sa pinadayag arot o mauda ni gamot nga si Jesucristo gikikanan sa gamot ni Huda. Og ang ika-5, Dan, Naphtali, Gad, Aser, Isakar, Zebulon, Joseph og Benjamin. Og si Benjamin gani ang si Apostol Pablo diha daw si sa laray ni Benjamin. Si Apostol Pablo nga apostol sa mga Hentil. So dinhi atong makit-an kung ang mga kaliwatan nga nahimo pod na naabot ang panahon nga ang Israel perting lisudan na kay naghuwaw na sulod sa tulo ka tuig ug ang Ehipto, no nya gibiligya mamagani nila si Joseph, no? Si Joseph si dito sa Ehipto si Joseph. So pag adto nila sa kuan dito man ang daghang mga kuan wa may kagutom dito sa Ehipto, ngadto ang iyang mga igsoon, no? O si Joseph na himong usa ka piniyalan dito sa Ehipto, og ang iyang mga igsoon apas dito kay dito nakita ni Joseph nga ang ihang mga igsoon nga dito so iyang gi kuan og dito sinugdanan nga ang Israel nga mao 12 ka banay ni Jacob. Dito nagsugod ang kaliwatan ni Jacob nga nahimo na sab sila dito nga mga ulipon, no, sa Ehipto, no? O gikan niadto mao kini ang pagsugod, no, sa panahon sa troubles ni Jacob hantod na sa laray ni Zerubbabel, no? Kaliwatan gyapon ni sa laray ni Jacob ug sa laray ni Judah ug sa laray ni David ug ni Solomon ug ngadto na kang Zerubbabel. Ang kwintada ni pila ka weeks gikan kang Jacob hantod kang kaliwatan ni Jacob nga si Zerubbabel is 62 weeks, no? Og ang 62 weeks diri sa kaliwatan ni Zerubbabel didto usab ang gibasihan ang pagtukod sa second temple nga giguba sa gitukod nga second temple nga giguba sa Babylonia.
ang first temple gitukod ni King Solomon o giguba ni King Nebuchadnezzar nga hari sa Babylon nga karon mao na ang Iraq o ang pagkapildi sa Babylon Empire napildi siya sa Persian Empire nga mao ang Persian Empire nga mao ang Iran karon. Siya ang nagpatukod o nagsuggest ngadto sa mga Hudiyo nga magpatukod sila sa Second Temple. I-aproba gi patukod gi suggest o gi-open ni Cyrus the King o gi-aprobahan gi-approve pod ni Darius the King. No, natukod gayud ang Second Temple sa panahon ni Zerubbabel, the generation of Abraham, Jacob, Judah, Solomon, King David, Solomon, ang Second Temple, no? Second Temple mao kani ang sa panahon sa kaliwatan ni Zerubbabel sa laray ni Abraham ug sa laray pod ni Hesukristo. So, ang kwintada to 62. Now, gikan usab sa pagkahuman, no? Pagkahuman sa Second Templo dito sa gibasihan ang 7 ka simana. Now, dinhi sa 7 ka simana, gikan kang Zerubbabel, gikan sa Second Temple nga pagkatapos hantod na sa pagkabanhaw sa Ginoo. Mao po ni kwenta sa 7 weeks of Jacob's trouble. Now, atong mahibaluan diha we can remember nga sa giingon ni Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga ang gibasihan dinhi sa Daniel, itong basahon ng Daniel 25 nagesgot ini. Know therefore and understand that from the going forth of the commandments to restore and to build Jerusalem into the Messiah the Prince. Now, to restore daw, no? Ang 7 weeks sa mao na ning gikan sa 62, no? Sa pagkahuman sa Second Temple hantod na pod sa pag-restore sa espirituhanon nga templo nga mao si Jesucristo nga nabanhaw. Kung nahinumdum ta sa pulong sa wali ni Jesus Christ o nga katong nanglingtuwad siya og mga kuan dito sa Jerusalem, katong na nagtinda o na nagbaligya og mga dab, no? Hiningon siya dito guba ninyo ning kuan inyong kuan kay kining templuha maguba sulod sa 3 ka adlaw matukod iya daw ipabarog, no? Wala ka to maghisgot sa literal nga templo nga gisgutan ni Hesukristo, kundi naghisgot ka to sa symbolical o parable nga pagkasulti, no? Kundi parable ngadto sa ihang kaugalingong lawas nga bungkagon daw ang templo sulod sa 3 ka adlaw iyang tukuron. Ikatawan siya, gikantsawan siya, no? Sa mga Pariseo, sa mga Saduseo nga
Ha? Pila ka tuig, 30 years nila gibuhat ang templo unya, ikaw moingon ka lag tulo ka adlaw. Now, ang gisgutan ni Jesucristo dili di ibut pasabot nga literal nga templo, kundili ang ihang lawas. Mamatay siya within 3 days dito siya sa ilalom sa sa ilalom sa tunga-tunga sa heart of the earth. Then then mabanhaw daw siya. Ang pagkabanhaw dito maoy pagtukod sa templo nga gisgutan dinhi sa Daniel, no? Daniel chapter 9 verse 25, no? I will build Jerusalem into the Messiah the Prince, no? So kung atong tutukan ang Biblia dinhi sa pagtukod sa second temple, it is the literal nga templo nga ilang gitukod. Mao to'y sinugdanan sa unang week hantod sa ikapito sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao to'y gibasihan ang pagkabanhaw sa Ginoo gikan sa pagtukod sa literal nga templo og dinhi sa spiritual temple nga si Jesucristo ang ginatawag og templo nga natukod, no? Nga iyang gitukod, iyang lawas sa pagkabanhaw niya. Mao to'y gibasihan sa 7 weeks sa pagkabanhaw niya. Kay siya man ang templo daw nga i-build diha sa nga tukuro niya ang to build Jerusalem into the Messiah the Prince, no? So spiritual ni nga templo mao ang iyang pagkabanhaw. So gikan sa pagkamatay sa atong Ginoo hantod na karon wala pa mahitabo ang usa ka semana. O gikan sa kang Jacobs, no, sa ihang pagpangasawa kay Rebecca, dito nagsugod ang ihang kasakit, no? Hantod sa panahon sa iyang kaliwatan nga si Zorobabel og natukod sa pagkatukod sa second temple, no? Dito na kwenta ang 62 weeks. O gikan sa pagkatukod sa second temple hantod na literal nga second temple hantod na sa pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoo nga mao ang spiritual temple, spirituhanong temple, 7 weeks. 62 plus 7 equals 69. Now, sa 69, kulangan pag-isa, no? Kini ang 69 dili pa kumpleto, no? Wala. So, gikan sa pagkamatay sa atong Ginoo hantod karon, wala pa ang 1 week mahitabo. No? So, adunay space, no? Adunay space ang gikan pagkamatay ngadto sa 1 week nga umaabot pa future events. Wala pa ihatag ang kahigayunan, no, dinhi sa iyang simbahan, sa iyang iglesia nga mao ang iyang gitukod. Matthew 16:18, I will build my church and Peter, I will build my church. Bisan ang kamatayon ini dili makabuntog niini, no? Bisan ang mga pagpanglutos, pamatay ang mga Kristiyanon, dili gyud nila mapugnan, dili gyud nila mapatay ang tanan. Musanay mudaghan hinuon
Kaya ang iyang iglesia nga mao ang iyang gipakigsaaran, God Church Covenant, mao kini ang iyang gihatagang space nga lihok o makawali para sa mga hintil, no? Ang gihatagan niya panahon ini ang mga hintil. Kaya nga naman, kinsay nagpatay sa atong Ginoo? Kinsay nagpatay ni Jesucristo? No? Dili mga hintil, no? Pero ang mga Hudiyo kay nahadlok pud sa Romano nga usa ka hintil, Roman Empire. So, ang nagpalansang ang mga Hudiyo, wa gyud nila dawata si Jesucristo ingon nga ilang Misaya. Bisan pa tuod nga wa nila gi-reject nila si Jesucristo, naapoy midawat gitaw nga mga Hudiyo ug naluwas nga mga Hudiyo, no? Mao kanay mga ginatawag og remnant Jews in part of Israel will see, no, during those time gikan sa iyang pagkahimugso hantod sa iyang pagkamatay. Didto trataman ang kaluwasan nga parte sa mga Hudiyo. Dito ra sila taman. So ang uba, aside that nga after sa kamatayon sa atong Ginoo, naa didto sa hintil ang gihatagan niya og pagtagad sa kaluwasan, no? Kaya nga naman ang Hudiyo iya nang gipakatulog. Matod pa dinhi sa Romans 11:25, all Jews blindness. O ang mga hintil, no, mao ang iyang gikaluy-an. Roma kapitulo 9, 15-18, Roma 11:7-17, Roma 11:24, 1 Peter chapter 2 verse 10, 1 Thessalonians chapter 3 verse 16, maunay gihatagan og God's mercy ang mga hintil. God's mercy to Gentiles, no? Apan kung ang Gentiles nga mo reject, nagpabilin siyang dili luwas. Apan katong mga Gentiles nga ni-accept o miduol kang Jesucristo, wala gid niya isalikway. Ang mga hintil mo gihatagag pabor, no? Apan aduna poy gibasihan sa pagpili sa Ginoo sa iyang kaluoy, no? Ang mga hintil gikaluy-an sa Ginoo, apan aduna gibasihan sa iyang kaluoy ang pagduol o pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo nga namatay didto sa ibabaw sa cross. Ug kita ang iyang iglesia, no, maoy basihanan nga diin mahimong sheep, mahimo kang usa ka karnero, no? Juan kapitulo 10 2:16, kung ang karnero daw magasulod diha sa usa lang ka turil, no? Usa lang ka simbahan ang gitukod sa Ginoo, o ang tanan ng mga karnero musulod daw niya nga turil nga mao ang God Church Covenant nga gipakigsaaran sa Ginoo. Kinsa ning mga bahin sa mga tao? A Gentiles people, a wild olive, a spiritual Jews. Tungod kay ang Hudiyo mao man gyud ang Jewish people, no? A true olive, a physical Jews, and God covenant to Abraham, no? May pakigsaad niya sa iyang alagad nga si Abraham, ang Diyos nagpigsaad. So sa panahon sa pagkamatay sa atong Ginoo, ang kaluwasan unta para ra sa Hudiyo matod pa sa Juan kapitulo 4
versikulo 22. The salvation is for the Jews only. But tungod sa pag-reject sa mga Hudiyo ngadto sa mga sa ilang sa Misaya nga mao si Kristo na nahatag ngadto ang kaluoy sa mga hintil. So sila gipakatulog, no? Ang mga Hudiyo gipakatulog. Wa sila love na reject sila sa may tungod sa grasya, may tungod sa maayong balita ni Kristo, wala gina sila antod karon, antod sa pag-abot sa 1 week dili pa na sila mahigmata, no, ang mga Hudiyo. Mamangani nga malimbungan sila dinhi sa pag-abot ni Antikristo sa mahuman na ang third temple, mulingkod si Antikristo dito antod sa middle of the week. Dito pa sila mahigmata, dito pa sila mga luwas ang mga Hudiyo, no, diri sa middle tribulation. Pre-tribulation, mao pag ang miabot mao si Antikristo ni lingkod diha sa templo, holy third temple ay gitukod sa mga Hudiyo diha first week preceding years of the week. So pre-tribulation, mid-tribulation, post-tribulation, mao nang scope of 1 week of Jacob's trouble. So sa panahon nga diin nga ang mga tungod kay kita ang mga Gentile people lang ta, no, a wild olive, gisumpay ta sa Ginoo ngadto sa tinuod nga olive. Ang true olive iyang giputol og ang wild olive iyang gisumpay ngadto sa true olive. Mao man gani nga nahimo kitang spiritual Diyos kay nga naman dili man ta physical Diyos, na dili ta lawas nun nga Hudiyo. Ang mga Israelinhon lamang ang physical Diyos, no? Og sila lamang pud ang tinuod nga kaliwatan ni Abraham, no? Siya gyud diha sa mga Hudiyo, sila lang tinuod nga kaliwatan ni Abraham. So kita nahimo kitang kaliwatan tungod daw ni Kristo, because of Jesus Christ, no? Nahimo daw tang kaliwatan ni Abraham, a seed of Abraham by Jesus Christ. Kung wala si Kristo dili buta masumpay dito sa kaliwatan ni Abraham. Galatia 3:16 o 29 nagahisgot diha gyud nga we are seed of Abraham by Jesus Christ. Ug ang Mateo kapitulo 3 versikulo 9 nagahisgot din nga ang bato daw nga ilang gisalikway nahimong bato nga pamag-ang, og ang bato nga pamag-ang we are able to make a children into Abraham, no? So kinsa ang gihatagan og kuan nga mahimong children ni Abraham? Ang Gentiles ang iyang gihatagan og katungod authority to become a children of Abraham. So a children of Abraham, but not by nature. Kay nature na to, mga hintil kita. We are spiritual Jews. Nahimo kitang anak anak ni Abraham. So we are as a wild olive tree, nahimo kitang true olive tree, o nahimo kitang spiritual Diyos tungod sa kung di po ta mahimong spiritual Diyos o tinuod nga olive kung wala ta sa simbahan
nga gitukod sa Ginoo. God Church Covenant. Wala ta diha sa iyang iglesia nga nagtudlo sa tibuok kamatuoran as a woman, no? As a woman. Ang iyang simbahan mao daw ang babay. Nya ang babay daw 2 Corinthians chapter 11 verse 2, matud pa ni Apostol Pablo, gitagana daw ta, gitudluan daw ta ni Apostol Pablo sa tibuok sa tibuok nga kamatuoran. Gi-prepare daw ta sa Ginoo as a virgin nga pangasawunon sa atong Ginoong Jesucristo. Kinsay atong kita as a church, as woman. Nga membro kita diha sa iglesia sa atong Ginoo nga iyang tinukod, na mahimutang kita symbolize kita as a woman. Ang woman dinhi maoy pangasahuon sa atong Ginoong Jesucristo during the rapture time, no? Man sa rapture pangasahuon niya ang iyang simbahan. So dinhi atong makit-an nga ang mga Hudiyo maayo kayo nga pagkabulag o gi-reject nila sa si Jesucristo nga ilang Misaya, no? Nabulag sila. Og dinhi ato makita ang mga bersikulo nga bulag sila din sa Mateo 13:15. Waang gid sila diha bulag, no? Di makakita og dili makadungog. Og dili pod makasabot. Bisik kung makadungog man dili gid makasabot. Buhat kapitulo 11 7 hangtod 9. Buhat kapitulo 28, 26, 27. Mateo 13:15. O 1 Corinthians chapter 15 verse 6, falling asleep ang mga Hudiyo. So, kung ibutang nato dinhi nga naglakaw ang mga Hudiyo nga wala sa grasya. Kaya nga naman wala sila maka dawat sa grasya o the gospel of Christ. So ang ilang gisunod maulang gyapon ang kasuguan ni Moses. Tungod kay wala man sila mahigmata, ila man gi-reject si Jesucristo nga ilang Misaya ug manluluwas. So salamat ta mga hintil, kay we are a Gentile except the nation of Israel. All nations surrounded by the Israelites, all are Gentiles. So all our Gentiles have the mercy of God. Nakadawat sa mercy kaluoy sa atong Ginoo. So dinhi ang kaluoy sa Ginoo o ang pag-reject sa mga Hudiyo nahiabot sa tuwa ang salvation, no? Kaluwasan sa mga hintil, no? Sa unang panahon, sa panahon sa daang tugon dinhi sa panggubatan ipapatay ang tanang mga ipapatay sa Ginoo ang mga dili Hudiyo, no? Diha sa nagpalibot sa ilang nasod diri sa panahon sa First Temple na sila mga kaaway, o dinhi na banda sa kuan dito sa panahon ni Moses ug Joshua kang Caleb, no? Diha unsay mando sa Ginoo walay ipabilin nga kinabuhi, bisang bata, mababay, tigulang nga order sa Ginoo nga ipapatay tanan. So natong panahon na hantod sa pag-abot sa Ginoo ang kaluoy sa Dios ngadto lang sa mga Israelinon, no? Og walay kaluoy siya ngadto sa mga hintil kay iya mga ipapatay tanan. So niabot ang kaluoy sa Dios ngadto sa pagkahimugso ni Jesucristo ug hantod na sa pagkamatay niya o nibalhin ang dakong kaluwasan, no? The great salvation is for
not only for the Jews but also to the Greek, no. Mao ni gingon sa Biblia, o ang mga bersikulo ni, no, nagpamatuod nga ang kaluwasan diha sa Bag-ong Testamento naangkon sa Hintil. So, nga mao man gani nga ang first week wala pa mahitabo tungod kay naapata karon sa naputol dinhi sa pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoo ang 69 weeks. So dinhi sa 1 week mao matud pa sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 17, the 70 the return with joy. Even Satan submit himself to God. So, bisan si Satanas niya ng panahon na mo submitter na, wala naman siya daganan jud, no? So, diha ni ng panahon na mauna na ang time sa rapture. So, human daw proceeding week wala pa, no? Pre-tribulation wala pa si Kristo mabalik. Mid-tribulation wala pa si Kristo mabalik. Dinhi sa post-tribulation, the finish, na 70 the return with joy, even Satan submit himself. So dinhi ato makit-an nga ang mga Hudyo kay ang 70 weeks is for the Jews. Ug dinhi ato makit-an ug ato mahibaluan wala sila matud pa ni propeta Daniel sa iyang vision, no? Gideceive lang ang mga Hudyo dinhi within the proceeding years hantod na sa pagkatapos sa 7 ka tuig nga paghari ni Antikristo. So, ang paglingkod ni Antikristo mao pod ang pagsugod sa 1 week, no? Ug mao gani ang mga Hudyo tungod kay ang ilang pagtuo nga wala pa ang Misaya, na padayon lang po sila sa pagsunod sa kasuguan ni Moses, no? Ug dinhi pag-abot ni Antikristo, siyempre ilang gipatukod ang third temple kay parang makapadayon sila sa pagtuman sa ilahang itong ginatawag burnt offering, no, sa red heifer kay ilang buhaton na tuig-tuig, no? So ang niabot ana sa first proceeding 1 years proceeding sa unang week, ang niabot sa unang tuig mao si Antikristo, manang pre-tribulation ang niabot si Antikristo, no? Antichrist in fire ang milingkod diha. So paglingkod ni Antikristo, nagsugod dayon ang mga Hudyo sa paghalad daily sacrifice and burnt offering of red heifer yearly. Ang burnt offering yearly ginahimo na nila, no? Within that, in the middle of the week, no, gipaundang ni Antikristo ang paghalad, no? Na si Daniel kapitulo 9 versikulo 27 o Daniel kapitulo 12 versikulo 5 naghisgot na diha sa pagpaundang na sa paghalad sa daily sacrifice o burnt offering ngadto sa Ginoo. So naghimo sila na tungod kay ilang pagtuo napa sa kasuguan, pag under pa sa kasuguan kay ang ilang pagtuo ang miabot ang Misaya, no? Pero nagpadayon pa sila sa sa hantod na sa pagkamidol
middle tribulation, no? Dinhi ang kaluwasan usab sa mga Hintil. Dire wa sila kaluwasan dire gikan sa pagkabutan nila, no? Wala sila kaluwasan mahitungod sa maayong balita. Maayong balita ni Kristo. Dire pod sila giayo ang katong ilang pagkabuta o ilang pagkabungol o ilang pagka dili kasabot gihil daw diri sa Ginoo. Iyang giayo. Mateo 13:15 giayo gikan sa ilang pagkabuta, gikan sa ilang pagkabungol, gikan sa ilang pagka dili makasabot. Giayo sila sa Ginoo. Og ang matud pa sa all Jews are saved. Romans chapter 11 verse 26. Tanang mga Hudiyo maluwas. Og matud pa sa atong gibasa ganiha sa 25, ang tanan nilang mga kasalanan gipasaylo bisag dili na sila mga ipasaylo, no? Without any offering ngadto sa Dios, gipasaylo sila, no? To make it reconciliation sa tanan nilang mga kasalanan diha sa Daniel, sa sinulat ni Propeta Daniel chapter 9 verse 25. Og tukma usab diha sa Romans chapter 11 verse 27, the reconciliation of the Jews, no? Ang tanan daw nga mga sala reconciled na sila, no? Mao kanay tukma o parallel nga bersikulo nga nagpamatuod nga sila mga luwas na anang time, no? Within the middle of tribulation until the post tribulation, all the Israelites people were saved. So, maluwas na sila niya ng panahon na. Kay ang two witness man mao ang nagwali kanila, no? Ang two witness nga mao si Elias o si Moses. Kini sila si Elias mao ang propeta nga nagawali dito og mahitungod sa mga Hudiyo, no? Siya ang nagunit sa mga kaalam nga gikan sa Dios og mga intervention, mga pahibalo, mga mensahe nga gikan sa Dios. Ug si Moses usab nahimong usa ka leader sa Israel dito sa kuan nila dito sa Ehipto, pagkaulipon nila dito sa Ehipto. Siya ang nag-lead hantod sa pagpagawas, no? Gikan sa pito ka mga hampak hantod sa pagkawas, si Moses ang nagpagawas kanila, ang gigamit sa Dios parang makahawas ang mga Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. So ang Israel, no, gihatagag pagtagad niini og ngani nga pagka human na sa 70 week, no, sa wa pa mahuman ng 70 week, ang duha ka witness gipatay ni sa usa ka mapintas ka dragon nga mao si Satanas o devil o Abaddon or Apollyon, no? Mao na ang iyang kalaban, mao na ang yawa, mao na nangamatay gyud ang mga Hudiyo niya ng panahon na. And after 3.5 days, gihatagan sila og ginhanawa nga gikan sa Dios o gitawag sila ngadto sa kapanganuran. Dito makigtagbo ang Dios ngadto sa katawhan sa Israel og ang iyang iglesia iyang gitaguan dinhi nga side, no? Matud pa sa Revelation kapitulo 12 versikulo 6, the woman flee to the mountain. Ug ang Diyos prepare a place for them and to feed them, pakaon kanila during 3.5 years. So, tingali makaingon ta nga kining dinhi sa pre-tribulation dili na iyang simbahan, dili ni para sa mga hintil nga membro sa iyang simbahan, kung dili ang mga Hudiyo ni tingali makaingon ta nga mga Hudiyo ni. Now ang Hudiyo
diri pa sila mahigmata in the middle of tribulation. No, diri pa sila maluwas within the 3.5 years mid tribulation and until post tribulation. Samantalang ang pre tribulation mao ang pagtago sa iyang simbahan, a woman, no? A woman, nagkahiskot kitag woman, magkahiskot kitag woman dinhi sa dosis sa Revelation 6, versikulo 6, a woman diri mao ni ang iyang simbahan nga iyang gitago. Kay sa pre-tribulation ang kaluwasan para lang sa iyang simbahan, sa iyang pagtago dinhi sa bukid. Og after 3.5 years, another place na po nga ibalhin, i-transfer ang iyang simbahan. No? Taguan na sa balhin nga dapit ang iyang simbahan. So parang safety kay matod pa sa Ginoo, we are not prepared for the wrath to come. No, wala kita itagana sa kasakit nga umulabot. 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. 1 Thessalonians chapter 1 verse 10. Wala kita itagana sa Dios sa kasakitan nga umulabot, sa kasakitan sa paghari ni Antikristo. Wala kita itagana dinha. Ang mga bersikulo nga nagahisgot sa tulo ka tuig og tunga, unang tulo ka tuig og tunga mao kining Revelation kapitulo 11 bersikulo 2, Revelation 12 bersikulo 6, Daniel kapitulo 12 bersikulo 1. Mao nang mga bersikulo nga naghisgot og ang kamatuoran nga naghisgot nga tulo ka tuig og tunga. Then after that, transfer into the other place, ang pagtago sa Ginoo ngadto sa iyang simbahan, a woman. Bersikulo atong ihatag mao kining Revelation 11:15, Revelation 9:27, Revelation Daniel 9:27, Daniel 12:7, Revelation 11:3, Revelation 12:14, Revelation 13:5. Ang 13:5 naghisgot kini sa kasakitan sa mga nagdawat sa marka sa mapintas nga mananap. So 3.5 years mao kini ang kasakitan nga naangko, no, sa 13:5 sa Revelation. Mao kini ang naangkon nga kasakitan sa mga nagdawat sa marka, maning 7 seal and 7 trumpet. Mao kini kasakitan nga nagdawat sa marka sa mapintas nga mananap. Nga sulod sa tulo ka tuig og tunga, diha sila pagasakiton. Pero mao man ang time nga naghari pa si Antikristo. Pero sa paghari ni Antikristo, sa sulod sa middle until post tribulation, mi-intervene ang kaligutgot sa Ginoo ngadto sa mga nagdawat sa marka, no? So dili mapugnan, no, ang kaligutgot ngadto sa Dios. Nya kini tulo gini ka was ang gisgutan sa Biblia. Revelation 9:12, Revelation 11:14, Revelation 11:14 sa third was, first was, second wo, third wo, no? Mao kining mga hampak o kasakitan sa Dios ngadto sa nagdawat sa marka sa mapintas nga mananap, no? Og ang katumanan daw ini ang makapahimo sa pagpatuman ining 7 seal og 7 trumpets og 7 trumpet mao ang duha ka witness. Makita na to na diha sa Revelation 11 5 as 508 na diha nga all plagues will be done by them. Ang mapatuman ang duha ka hampak
tungod sa duha ka witness, duha ka mensahero sa maayong balita ngadto sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo ni gikan sa pagkabutan nila hantod sa pag-abot na diri sa middle of the week, buta nang yapon na sila, no? Buta ang ilang kaluwasan, ang ilang pagsunod sa kasuguan ni Moses. So gikan sa pre-tribulation hantod na sa mid-tribulation, na-deceive na sila, og ang pagka-deceive nila pila ka tuig, 3.5 years, 1,260 days. Kining 1,290 days ang pagundang na nila sa halad gikan dinhi sa pre-tribulation, gikan sa pre-tribulation hantod nga sa mid-tribulation. Milampas pa sila og sa kabulan 1,290 days, no? Usa sila miundang sa paghalad, samantalang pag-abot sa duha ka witness diri gyud sa tunga 1,260 days mao ang pag-abot sa duha ka witness, the two witness come, no? O dugay pagimutuo ang mga Israelinhon, wa sila pakitae sa gahom sa duha ka witness, dili sila mutuo sa maayong balita sa Ginoo. Gikan din sa mid tribulation, mituo na sila sa maayong balita mahitungod kang Kristo, ang Misaya nga ilang gi-reject. Mao ang Kristo nga ilang gipaabot, ang Misaya, dili di ay si Antikristo nga naglingkod dinhi sa third temple. So si Kristo mao na ang ilang gutuhan, mao magani nga ang tanan nilang mga sala, no, gi-reconcile na sa Ginoo. Gi-reconcile na sa Roma 11:20 city, gi-reconcile na ang ilang mga sala. So dinhi gipasaylo na siya, naluwas na sila dinhi, no? Ang kamatuoran nga diin ang pagbalik sa Ginoo mao ning mga bersikulo, ha. Mateo 27, 29, 31, 1 Corinthians chapter 15 verse 51 to 52, Revelation 11, 10, Lucas 10:17 antod na 18, 1 Thessalonians chapter 4 verse 15 to 17, Hebrews 17:12, 19 to 26, og after this daw, and Acts 15:16, after this I will return. After nga ma-sit up niya matud pa sa Buhat kapitulo 15:16, and the last passage sa maong bersikulo nagahisgot dito, I will sit it up. Unsa iyang gi-sit up? The 7 years is the sit up of our Lord, of our God Almighty. No, gi-sit up niya ang pito, kay ang pito ka tuig og 1 week mao man ang last week, usa ka semana, og equivalent of 7 years tribulation. Ang dinhi matapos ang 70 week of Daniel, pumatapos, og dinhi sa the last trump, no, ato na makita niya sa Revelation 17. So mao kini ang atong, therefore mao kini ang atong pinaka-importante nga masayra nato kung asa nagaykan ang first week dinhi kang Jacob, hantod na divide ni sa duha, hantod sa kaliwatan niya nga si Zerubbabel, 62 na siya. And then gikan sa pagkatukod sa second temple sa panahon ni Zerubbabel, sa generation of Zerubbabel,
gikan nadto hantod sa pagkabanhaw sa atong Ginoo mao nang ginatawag first week, no? Mao na mabasa nato sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 25, no, na diha nga ang gisgutan na diri ang ang Jerusalem nga mabuild ay dili ni literal nga templo ang gisgutan dinhi. Pagkabanhaw sa Ginoo didto ang kwenta sa ikapito ka week. O 62 o plus 7 equals 69. O gikan sa 69 adunay space for his church. Ang iyang simbahan nga iyang gipakigsaaran. O human sa iyang pakigsaad sa iyang simbahan nagpaabot tapod sa mahimayaong paglaom, no. Inigabot daw sa 1 week iyang taguan ang iyang simbahan dinhi sa bukid nagiandam sa Dios. O didto pakanon ang iyang simbahan timanon pagkaon sulod sa 3.5 and then transfer na pud ni ngadto sa another 3.5 years other place na pod nga dito i-transfer ang iyang simbahan. Ang simbahan diha giskutan as a woman. Ang woman dinhi kay nganong woman man kay si Kristo man ang bana. No, siya man ang mga sawa sa woman dinhi. Mao man gani sa 7 years tribulation dinhi give purification of the church. Dire gi-justify 1 Corinthians chapter 6 verse 11 justify them to sanctify them, no? O diri pud himpit mao ning purification, no, purification sa Ginoo sa iyang pangasaw-onon nga simbahan nga lawas nga mao ang iyang iglesia o si Kristo as a head of his church. Siya ang ulo sa lawas. So like ato makita sama ra pod sa panahon ni Moses ang pagtago sa Ginoo sa iyang simbahan. Ang pag-antos nato karon mao pud ang pag-antos nga nasinati sa mga katawhan sa Israel didto sa Ehipto. So kining mga bersikulo naghisgot kini sa dili pa pag-abot sa unang pre-tribulation mao ning mga bersikulo no. Og dinhi ato makit-an asa sila gibutang si Moses didto sa bukid sa Sinai. Within 40 years dito sila gi-purify sa Ginoo. Pag-andam nga pag-abot nila sa land of promise dili na sila mahimong badlungon, no. Kaya daghan dito sa Kamingawan sa bukid of Sinai daghan gipamatay pud sa Ginoo dito kay mga tungod lagi kay mga siaw, mga bagulbulan, no, gipamatay sa Ginoo dito sa dapit sa Mount Sinai within 40 years. Samantalang ang iyang simbahan gihatagan lang og purification within 7 years, no, diri sa pagtago sa Ginoo sa iyang iglesia dito sa kabukiran. So ang kumpletong matud pa sa the 70 week Lucas 10:17, the 70 week the return with joy, even Satan submits himself. Og ang Daniel kapitulo 9 bersikulo 24, the 70 weeks is for his people and the holy place. No, mao kini ang completion sa 70 week.
dili siya mobalik dinhi sa pre-tribulation kay ang moabot diha dili si Kristo kung dili si Antikristo nga molingkod sa third temple. So sa middle of the week dili pa siya maabot. Sa post-tribulation diha ang completion sa 70 week. Diha ang rapture mahitabo. O dinhi lang taman ang atong mensahe mahitungod sa 70 week of Jacob's trouble. God bless. Ang Diyos, mga panalangin ka na to. Amen.